buhi, saan di sa maglakat? Yung pinangagat. Ari na. Ari na, daw 3 step pa ni. May 3 step. May chance sa 3 step ni. Napusod, oy. Napusod. Napusod. May 3 step, choy. Napusod na, gago. May 3 step ni. Ito yung dilaw. Takulong eh. Dilaw. Yung dilaw. Tagatang-tangan yun. Tantangan yung itim. Okay. Amo lang niya, amo kapital di si Bino lang. Pila. Sa Domingo ba, itong schedule nga wala na dayon kailanganin to sinadlaw. Pini na nga Domingo. Para makakuha ta sa madamang. Sige, sige. Kailanganin itong damang kung nga ano. Pila parada. Ano pa ni gali ay? Sige na siya. Siya, parada. Kami ya mahig malagaw dito. Malagaw kami ya Domingo. Dari man bla sila kapon mo itong ligad eh. Nga ano pa gid. Lain man ang iyang babayan. Soko. Oh, sige. 4 to. 4. Jom. 4. Sige lang ah. Una-unahin mo muna. Superstar ng Tacorong at saka superstar ng Surala. Dili pa may 5. Bro, pusing bro. Beautiful. Ayaw pamisok doy. Kaya na video. Para kabut mo abi o galagas. Ikaw nag-away oh. Hingi mo nga kabut abi, hindi ko makakuha kay. Nag-away pisa dalo. Eh, Dako be. Silit-silit pa rin graga di ko no. Bago man no. Kinakarate lang siya. Hop! Oy. break. Isa kalabay. Sakalbay. Galit lang nagabok lang damang niya. Amo pa na boss. Ha? Amo gali na way kinag go di mo magambal. Kita mo kay subangan. Way ko kabalo ka. Winner na kanina. Winner na kanina. Tung na ba yung gabi tung. Ugani. Way pilas. Puta nga damang. Wala. Kaya kami gamay pa kontra ya. May gamay ka ni. Gago. Utso ka ni. May pa itatsa. Ha? Dugo dagko pala pinangaboy lang. Wala pa. Di ako dugo dagko. Tuto na nga damang na. Tabla oh. Lipong na ano. Tapos gipaway ta na putos sa imo. Ipo yugo. Oy, Dalawa. Kalabay. Isa pa lang ah. Dalawa. Bangkay sa kayo. Tuwa ba? Kasi gabi. Putas babo pa. Na makahalitan lang, haliti lang. Dulo pa sila. Pag-ibui. Ang lamisa. Uno. Skuran pagit siya gago. Dito na siya discuss siya. Pero mangita pa siya. Hindi na. Ito mabato. Pag ilabi may malumpat na lang. Hindi bumato. Di masa maglabay na lang. Gago. Bato na lang siya linti. Mas grabe, bigito kay Bimbim, gina eh. Ang pabi niyo ang taya. Huli na lang tayo. Kaya kinapahula, gabing itong. Mukha, kita na ikimalabi. Dakpan sana to. Nakauna man yung dilaw. Pero kaya yung lupigon magod. Masama na ako. Pwede na kalakat nga dilungjong ako. Pero daw maluto na siya boss ha. Buhi siya pero hindi maglakat kap. Be, 3 step be. Buhi siya hindi sa maglakat. Yung pinangagat. Ari na. Ari na, daw 3 step pa ni. May 3 step. May chance sa 3 step ni. Napusod oy. Napusod. May 3 step choy. Napusod na, gago. May 3 step ni. Napusod na 3 step ni. Alak ka. 3 step ni. Alak ka. Alak ka, gago napusod. Ging. Hello. Dos. Tres. Sipan mo mo. Paputang ba? 4. Dugan mo. Okay, okay na. Lala ko na. Ikaw na ni. 1. Oh. Dugan dyan mo. 1, 2, 3, 4, 5, isa. Dugan na. Mudang. Oh, kakata. Oh?
Sige, sige. Kung anong tanong sa... Are, lakad-lakad yun eh. Kundi. Dahil pa siya. Tayo mo. Ang referee ha. Isa. Ay, sakto tadi. Oo, araw. Natugdughan eh. Ay pa na bilangan. Isa. Boy. Wala na mo. Good ha, good. Gago na ka-recover. Antak ko niyo pa na kay Gabi. Wala ka. Sige, be, antakin me. Antak ko niyo pa na. Antakin me. Sige kita ni Gabi. Tayo daw be kay makagandang imo kung sino. Di na ulo. Kamot pa lang na. Hindi pa yung yoga. Lamisa. Ato ya sa Pangalan sila. Panginiban siya. Ay, paborta. Boy kit. Tanay. Ito, sayang to mga bossing. Desisyon na lang to. No? Sayang. Agat na yung dilaw dito kaso natulak yung lamesa. Disgrasya mga bossing. So, nabitawan pa ng dilaw yung brown dyan. Panalo talaga tong sana tong takurong na, no? Panalo sa atin dito. Kaso disgrasya. Talo pa. Ayun, nabawian pa siya doon, no? Agatan pa siya dibdib. Pero nakapatama na sana yung dilaw doon. Didesisyonan na lang ng referee. Pagtayo ng referee, tapos pag natulak yung So, talo kami dito mga boss. Wasak tayo dito, no? Sayang to. Magandang laban sana to. Pero yun nga, hindi maiwasan yan mga bossing. Discussion talaga yan. Pero wala tayong masabi dyan mga bossing. Good game yan, good game. Wala talagang magawa. Wala namang may gusto, no? Discussion lang, discussion. Galakat. Kada mang mo ne. Galakat. Iko pre lang mo luwangan bila siya. Ginulag. Git. Ulo Gabi to. Naliw ka bito. Natanggal. Waya gigigan mo ni sila. Hindi nila baguyugon. Okay, ha? Paro. Gipilit abi ni dito. Sige. Are abita. Atin tila. Butang man. Di gina ikondo ngayon. Ay mo. Nakalakat tabi to. Lawak mo Gabi ba? Lawak na. Igot pa na Gabi. Kaon pa Ang kanimo. referee ko mo hindi. Ibuwi tara. Ano gani lalayo sa? Stick lang tani to. Tik lang tani. Paul. Stick lang. Tik lang. Sabi ka mo mag-commit na sa guaba. Bais na dato ah. Sila ga pasa na sila ya. Bais na da. Okay. Are na galakat. Goods na ni. Ari, way paghali ni. Kuha damang mo. Kay pa lakton ta ni. Way patungalin lang iya damang. Are. Sige. Pikpikan ako mahalin na. Pikpikan ako mahalin man ang ila. Sige. Pagbutang mo nga daan mahalin na gamay. Sige. Oh, pikpikan ako mahalin ila. Ibutan na. Mandamang musoy. Tiyo gasoy. Uwi ka na damang tayo. Hangin. Dala na siya Hindi yun. naman na dapat ano na kay purong naglakat. Nakagat na gito. Ginakagat na ginulag pa bigla misa. Tiyo gasoy. Ito lang ulag ko. Ako kaya tawa pero daw nagulag daw. Nako sa? Pag ginagulag nis ba? Ano ko rin madala kung lago niyo? Dra lang tanan sa ano niyo guro. Pikpikan Muna kayo, bakit to diyo na Bayo magdala. wayo. Kaya ginidog na namon. Nakita mo ganyan ay. Ilang? Pero ay lamang ni Miss Corbio. Ito na pikay hangin. Gap. Picture ka ni. Butang. Pero na si Gabiao. Di ako inulag to, na to. Oh. Go na to. Padaog na yung dilaw. Kaagat gali sa stick. Gano? Ani pa tani ba? Ikaw nagulab gago. Sigihan nyo da, sigihan nyo. Sigihan nyo lang ah. Sana lang ka pre. Kayo kami nanat kami sa Pildiana pero magsigihan mo na yun. Magdinom tanay ta karon. Ano boss? Magdinom tanay ta karon. Good man. Kwarta lang ni pero ibutan sa pirpli ba sports na. Hoy kaya go lagi. Bala na mo daw. Wala ka mo na, mas ako katindog lang ko. Kaya sa point ha. Ko wala di ko lapit. Kita sa video to. Kita may video man. May video man. May video. Nagata yelo kay.
Okay, disgrasya gito. Unsang title na boss? Ha? Kadisgrasyahan sang takurong sa surala. Wala mo kung tiktapon. Panalo na, naging talo. Sana na nakapunta. Nagagat man ang ilo kayo na. Kagat ito. Wala gabi. Banay mo to sa lagi na. Kaskor ang ito, mabe. Pakita mo mo.